Di pa ato iyat. Asa ni Junjun? Na, tulog pa ay, nabuntagan sila sa Perido. Kau ba ni Perino? Kau ba silang Pirino? Oo. Nagpirido na sila gabi? Perido ganyan no, grabe. Uy, nag-text lagi sa kagawad. Patuod siguro yun dito Pato sa huwag kadali ko Yati, usa kay tuwin kagawad ato. Bantal na ni mga sugarol dari Masakpan lagi na ko na sila Di na sila magmahay ba? Wad! Oy, Nag-text lagi kasi ko. Ano sa'yo? Tuan mo day? maayo kay naabot ka. Ano sa'yo tuwad? Di pa adto taga dari ba kay signa kay na ilan naga sugal-sugal dari Kung masakpan ako sila 1K per head. Saman, jika? May problema na wad. Masugot ko. Sugot ka. Umutugan ko. Gusto itong mga sugarol diri Kana man akong ganahan. Basta tinool 1K. 1K per head lagi, pero og masakpan na ako sila. Pero wala ko masakpan dito, wa po kay kwarta. Nara. Sige, mga itong pamagi para masakpan mo sila. Tawagan na tayo magsugal sila. Sige, kana sakto. Nya, pasi na. Tawag ay mag-text ako madakpan na ako. Pagdaiwa na Masakpan na gid mong mga buanga mo. Uy, Tirada pre. lagi. Hantak ka pre. Hantak. Adik ko eh. Hapit mangita masakpan atong lagi. Malamig sa taron. Mangita lang utag pagod pamagi na dita masakpan. Dito sa palamig sa lagi taron. Na, talawan na pud nimo oy. Sige na. Sige na ba? Usa mo yung gubot niya dire? Na, nangagi tapos sila gantak pre oh. Antak. Hantak ba para Dua tayo, dua. Awa sugot may imong kauban Pre, basig-basak pa na punta ba? Ay kabala ka pre, kanado na nato na. Sali ko ani kay pareha to niagi. Wa gyud tanasakti. Saan? Tara. Dito. Sagbutan. Sagbutan. Tara. Dala nang bato. Dili ta basta ta dire Wala mga tuwa dire Na, saro kasuok ani. Kasta na wala pa yung mga lamok Kasta na mga bato. Kon. Ang cellphone nito. Cellphone, Gcash gyapon na Jika pamayaran na niya, sabot ta. Jika saan? Pila yung mga pre? 100 direpon pre. Ikaw pre. 100 pod. Sige, sugdan na tani. Sige. Wala pa. Bara. Patay. Asa pre, sabi kayo magsakit tong tiyan pre. Asa man ka? Siya so kadali. Balik ako yun. Balik ka liyo rin. Nasiya ko. Sige, Balik ka na. Pitik kita silang kagawan. Tulungan sila. Easy tricky. Pre, balik ako. Balik ko gyusi ba kasi garilyo na kay ko. Tayo sa manay. Inihay nun maglakaw. Balik lagi ko dayon. Saman papel mo sigarilyo. Buang di man garilyo. Basta balik ako. Sige. Kita na biya. Kita na lang. Iksan na ako si kagawad be. Kwarta-kwarta na ni. Impas jud mo ron. Matay miss. Kita yang sakpan na ni. Pasok Tara. Oy. Mga choy, Tuwad. Nako ingon sa inyo ba? So mo na wad. Kinay namon ni bala nagsugal-sugal diri Bulak wad. Wala gyud. Ani na lang, og nakoy masakpan 1,000 ang ulo. Libo. Nawad. Naara man day na. Basta kay og masakpan ako sila diha pa mga kwarta. Ay, kabala ka. Take sa misay mo ha. Lako na pasi na. Sige, wad. Hoy. Wad. Pagdali diha. Nako ingon sa mo. Pagdali lagi. Nakay ni bala nagasugal-sugal diri Tulsugan. Na, wala ra ba wad? Sure gyud ka. Wala lagi, promise oh. Atagan ti kag 1K per head og masakpan ako sila. Wa gyud ka kabalo. 1K per head. Nabitawad. Tan-awa ra naong jugay kag kwarta ba. Ingane diha pa ka magakwarta og masakpan ako sila. Di ka. Areglado wad. Tiksan no tika. Bantay Nya pasin ako. Sige wad. Thanks Sini. Mga dakpan dito akong mga amigo ba. Bala na, kwarta mo pod. Ati gaya manawag sa mga tibagak Kada ko po na kay ko sa mga sugarol ba. Up. Tawagan sa lagos kagawad kay easy tricky na. Naghahanap yung mga dakpan kagawad doon. Ay, bisik. Uy, dahil manawag na. Hello. Hello, wade. Tulo sa kabok. Easy tricky. Ato na dito. Nagsugal na sila. Kaniya? Asa lapita? Dito sa may sagbutan. Sa sagbutan, tulo sila. Kani. Ay, kabala ka, kakorta lagi ka. Salamat Sige. Kwarta na, tricky na. Pre, man akong malibang ka. Mana ko limang bagura? Sure. Mana limang ka ba? Dahil ako malibang po, gamay raw na. Mututura. Anak ra. Ano ni basi yung buka? Agikan po ko nagpalit og sigarilyo, pre. Nya, siya na lang duwa. galas yun. Matawanan niyo. Hindi mga buang liyo. Lakaw mo, pre. Lain, pagay mag-unay me, na amigo rami. Patay, di ko kakwartan. Pero tayo sa,
Dudan ako sa inyo ba? Ay, kuging na. Gitawagan mo. Awa lagi. Nawa. Abi na ko magkakwarta na ko. Matay, wato'y matan si kagawa dito ah. Unsay wala. Wala naman yun, pre. Kaya wala na may tao dito. Ba naman kayo utang kabayot sa kasigarilyo? Kabalo lagi ka, pre. Aw, alang nga nagsugat me. Pre, pala hubog. Hoy bayot. Asa tayo mong kawawa itong payat? Ano man nung itam kasi ha? Natay utang sa ko sa kasigarilyo. Saka ha? O pa ni bayad. Uy, naa dito yun to. Nagsugal dito sa sagbutan. Sa sagbutan ba dyan nga katol kayo dito? Atuan ito basig mahurot ang kwarta ato. Nagsugal ba ato? Atuan ito kaw. Sa ato, pagingan ni mo siya nga namin dito ah. Insak. Ay! Ang bayot ang mata nito ah! Ang bayot sige. Si bayad, gini mo pre. Katutang ni mo ang sigarilyo? Si kagawad mo bayad ato. Wala man lagi nagsugal diri oh. Wala oh. Gati kang bakla ka ikaw ni leader sa mga sugarol dari ha? Kung sa sugarol di awad, uy nga nangita na mo ko sa nangutang sa kuwadiri ah. Palusot na yun ka. Na nagtawag sa kuha, nagsugal lang mo rin ah. Kasi katong mga palahubog eh, nakautang mga sigarilyo sa kuwa. Si Sigarilyo, kasi nagkuntang si mo ah. Ay katong payat wad, uy katong mga adik. Na, si Payat na yung giingon ba? Uwad, nangutang mga ito sa kuwa, wad. Isa ka nga Green Hills. Green Hills? Bayarin na lang wad eh. Ay, nakabuang. Ano ako may mabayad? Kung nakagawa dito ka, nidagan bitaw ka. Pala ka sa katauhan ba? Ginoo ko, imbis ni Anto ko diri, ibasig na ako yung masakpan, nakabayad, pinangkukutang nga Sigarilyo. Masaligan yung kikawad ba? Ako na, basi na ito. Salamat wad. Pwede na san. Bullshit yung ganing mga buwangan ni mutugan sa kuha. Way klaro. Ingon na yung nagsugal diri. Nakabayad, pinang ko sa utang nga Sigarilyo. Way klaro.